Idol Luloy Sumampong, usa ka iladong personalidad sa natad sa basketball sport. Adunay katakos usab ang serbisyo sa katawhan sa Panabo. Kasamtangang barangay kagawad sa barangay San Vicente o naghupot sa komitiba sa agrikultura. O aktibong nagasuporta sa atong mga gagmay mangingisda. Aktibo sab siyang misuporta sa tanang programa sa atong siyudad sa Panabo City, ilalom sa pagdumala ni Mayor Jose Jory Lampagos. O nagapaminaw siya sa mga tingog sa mga sektor, pinaagi sa konsultasyon o kolektibong pananaw. Mibati usab si Luloy Sumampong sa kalisod sa dagan sa panginabuyan sa atong siyudad sa Panabo. Buutan nga bana og maayong amahan sa iyang mga anak. Sayang nagian sa kalisod sa kinabuhi makaigsunan. Buot niyang mamahimong inspirasyon sa tibok siyudad sa Panabo City. Og siya nagatuo nga ang maayong relasyon og sa isig katao sa serbisyong seryoso nga may kahadlok sa Ginoo. Luloy Sumampong ang idolo sa masang Panabuan.